Gisugdan na ni Gobernador Gwen Garcia pagsuroy-suroy sa mga eskwelahan ug mga istasyonan nga misalmot sa sugbusog contest. Atol sa iyang pagsuroy-suroy didto sa 4 distrito, gawa sa pag-inaugurar ug pagpasugod sa pagpatrabaho sa mga road concreting projects, giadto ni Garcia ang mga mananaog sa district level sa sugbusog sa eskwelahan ug ang police station nga midaog sa district level sa sugbusog sa istasyonan. Ang Dapdap Elementary School sa lungsod sa San Remeo mao'y labing unang eskwelahan nga giduaw ni Garcia ug wala gayud siya magbasol kay na-impress kaayo siya sa iyang nakita nga gihaguan sa mga maestra ug mga ginikanan sa kabataan nga misuporta kanila. Tungod sa iyang kalipay, milumanay usab ang iyang kasing-kasing ug nakatando dayon sa hangyo sa mga maestra sa maong eskwelahan nga patukuran sila og covered court nga dugay na nilang gipangandoy. Niyo magud ko nga i-contest ni ang original na kong giingon ang mudaog sa provincial level makapremyo na o infrastructure kung unsay ilang pangayoon. For the 4th district congressional district winner, Dapdap Elementary School, usa ka covered court. Gawas nga ang maong tunghaan gipalibutan og daghang mga vegetables, daghan pa gyud sila hugot lines aron pabibulang good. Gipahugot line para bagyod ko. Kakain ako ng sitaw basta ikaw ay lumitaw, este. Matud ni DA Executive Regional Director Attorney Salvador Diputado, maayo gayud kini nga programa nga sugbusog sa eskwelahan kay makapapukaw kini sa interes sa mga batan-on karon nga nawala na ang gana sa pagpananom. Matud niya, kinahanglan gayud nga mahigbalik ang interes sa pagpananom ngadto sa bag-ong henerasyon kay essential gayud ang farming alang sa food sustainability. Pagmahala tos pagtanom ato ni i-transmit sa atong mga kabataan aron makita nila there is potential for agriculture para negosyo, para madato ta, para mo improve ang atong pamilya. Samtang wala usab magpaiwit ang lungsod sa Tabuelan kay ang ilang police station mao'y nahimong district winner sa sugbusog sa estasyonan sa mga pulis. Bisan pa man sa kagamay sa luna, napangitaan gayud og paagi sa mga kapulisan didto nga makapananom ug makamuntar sa tanan nga gi-require sa maong sugbusog contest. Sama niini nga ilang palya nga nakatanom sa gamay nga luna, apan tambok usab ang bunga. Ganina, explicar siya dito. Tanan o tanawa kani ako po next mo ni ako ang ika sa isda mo ra pa dong dito sa kuan ana. O kanan organic. Rebong ko ano sige baga-explicar nako. Abi manil ako'y mopili sa provincial winner. Oh, mo na gipaningot og sige explicar. Dili ra ba ako? Di ko oy kay masuko pa lang ang wa mapili di na tong butar nako. Matud ni Provincial Police Director in Gilbert Soriano, malinawon gayud ang maong lungsod ug dili taas ang crime incidents tungod kay inay nga maggukod ang kapulisan ug mga kriminal na asilay dakong time sa pagpananom. Sa atin lahat, napakatahimik din man. This is a very peaceful municipality. That's why the police can afford to garden instead of patrolling around kasi we have all the stakeholders supporting or concerned with the peace and order. Again po, thank you very much for the peace-loving people of Tabuelan. Thank you. Malipayon kay ta nga bisan dali sa dali ra nila nga naghimo sa mga garden, kitay daog sa 4th district mga kaigsunan. Nangutana ko ni Chief Hugan unsa may kinahanglan ninyo. Patrol car, okay ka na? Sa mga musunod nga mga adlaw, pangandam na lang gyud ang uban pang mga eskwelahan ug mga istasyonan kay hayan kamoy sunod nga duawon sa gobernador. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.